Atumanan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joanne. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You don't know. RMN Drama presents Handumanan. So sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? May kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan niya, Joanne. Joanne, nak. Wa magkiklase ugma. Manglaag ta, ha? Laag? Asa man ta, ma? Adto ta sa mall. Wa day kay work, mama? Wa, nak. Si Papa? Na may work si Papa nimo. Kita na lang usang duha maoy magbanding. Ihatag na ko ang tanan akong oras nimo. Thank you, Mama. Kumusta man ang lakaw ninyo ni Mama, nak? Lingaw kaayo pa. Nananaon mig sini, nangaon mig lami. Unya, nagduwa pagid mig arcade. Uy, mayo hinaon. Kuyog na niya ka na mo sunod pa, ha? Puhon na. Iyahayanin mo, no? Pinangga kay kasi mong mama. Mamawi raman sad na si Mama nako kay permi man siyang motrabaho gud. Panagsara man na siyang mauli sa bahay. Maning swerte kayo, kaday. Perfect kayo imong pamilya. Maog kitay. Joan, ayaw pa sa gawas. Ipagita ka. Ngano man ka, ha? Magulit na ta. Ha? Wa pa man mo man akong klase pa. Bahala na, nak. Tanak kay nagdali ta. Kay mo biyahe pa ta. Ha? Okay ra ka, nak? O, ma. Ngano ting ni sakay man tagbas, ma? Magpalayo na tanak. Ha? Kano sa man ta mo balik? Di na ta mo balik dito. Unsa? So, transparent ka din, he. Okay, di ka na ta, ha? Sige! Congratulations, anak! Congrats, anak. Salamat, ma, pa. Mag-college na gid ka. Asa magkagustong mo eskwela? Pwede og, adto ko sa gipuy-an sa una, may eskwela? Magyoy, gusto ni mo, nak? Opa, O niya kay layo man to. mag-boarding house lang ko. Sige, kung maoy gusto ni mo. Thank you, pa. Kumusta magkadiha, nak? Okay naman, pa. Kamo? Ako na lang usa diri kay nilarga naman sa mama ni mo. Trabaho na sad. Sige lang, pa. Makatrabaho na gani ko. Dili na na maahat si Mama og larga. Siguro una ko nga dili na malayo si Mama nato. Makaulit na gitawon ko. Juan! Oh, Polo. Yon, kuan ba, anak ko nalibugan sa itong assignment ba? Pwede ko magpatabang mo? Maglibog pag yun ka, nga pila ka tuig naman kang nag-college. Kabiyasa na pinakatuig, Bitaw. Kabi sa gara.
Murag tiguwag nung kita para nimo. 4 years na itong gabi. Naundang na ko. Mong college kaya pong kuhang to dun. Sige na ba? Kuhangi ko. Sige, good. Asa man ti katudloan? Sa amo lang. Mingawa sa ilang subdivision, uy. Oh, si Mama? Ma! Oh, Joan? Nag-unsa man ka din Gikan ko sa bahay sa akong classmate kay naami gibuhat nga assignment. Ikaw, nag-unsa man ka din Api ba na akong nilarga ka? Wa ako mo larga kay na ako importanteng katuyo sa among kauban. Mao ba? Ikaw, ayaw patakaw atog mga bahay, ha? Layo ba yung taon minimo, nak? Si Makog maunsa ka. Ma, relax lang. Muulit naman po ko sa boarding house. Sige, nak. Pag-amping. Nga naman to si Mama. Mura maglahi ang yung liho kanina. Mura si kikulpaan. Naakay kitago si Mama na po. Sa panigisan ti Papa. Oh, picture ni Mama. Tanawa si Mama nimo nang laag sila dido karon sa Bohol. Karon? Nga nung magsulti si Mama ni Papa nga ni Arase sa Cebu. Sa makikitago ni Mama na mo. Di man sa pagunsa, pero ba sino nailain sa mama ni mo? Murag dili ko makatuo, ana. Nakita na ko kung unsa kamahal ni Mama, si Papa. Pero kung nun sa mga, ibaw ko nga may bawon daw niya na ni mo. Ato day, kung ba, celebration sa akong birthday nig Saturday. Basig pwede ka, ato sa amo. Plano man ako muuli sa amo, ana, good. Mau ba? Sige, kung mausab ang imo na-una, welcome na kasbay, ha? Salamat. Wa pa mauli si Mama pa? Wa pamanak. Nga naman unta. Gusto na unta akong muuli diha, kay gimingaw na kayo ko ninyo ni Mama. Basig sunod si Mana patunak. Mao ba? Sige, sunod si Mana na lang sa kumuuli pa. Mayo kay, wadi ka madagi uli. Nausab ako huna-huna. Dali. Ipaila-ila kang mama papa. Pa, si Joan, akong classmate. Joan, akong mama and papa. Si Mama? Joan, dali. Kaon. Polo, mulakaw na ko. Naademanday ko'y nalimtan sa boarding house. Excuse me. Nailang pamilya si Mama. Gano? Diyon sa pagkahitabo, Joan. Buhi ko. Paminawa sa... O sa pa may paminaw na ako, di mo? Kaklaro na ato nga naakay kabit. Nak, dili na ko kabit ang papa ni Polo. Mao ba? Unsa di tawag di mo ana nga naa makilaing laki? Imong papa. Siya mo akong kabit. Unsa? Pasaylo ako, nak. Pero dili ko gusto maguba ang imong tanaon ako. Kinahanglan may baho si Papa, Adi. Ako si sultihan. Dili na kinahanglan. Ngano, Ma? Naibaw na ba si Papa, Adi? Sultihin ko! Oo! Ibo ang naginday ko ninyo, Ma. Nak. Grabiya sa ninyo, uy. Gipatuo ko ninyo ganindot ang akong pamilya. Nga perfect mo nga pagkainahan og amahan, pero gibuang na day ko ninyo. Sugot karon. Kalimtan ako nga may ginikanan pa ko. Joan. Madawat pa na ako kung laing tao ang nitraidor na ako. Pero kaugalingon ako mga ginikanan, maunay pinakasakit. Kigipatuo ko nila sa usa ka dakong bakak. Dini na lang kutob,
Ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Joan nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga naguluhan, You Don't Know. Let me just give up. So let me... Ang mga kaagi, gibuhatan doon sa radyo ni Carol Marihikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Let me just give up. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Loloy, 35 anyos. Minyo, itago na lasab ang akong kompletong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga gitukuran sa bahay sa akong mga ginikanan. Dili man guni among yutaa. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kalit man kong gimingaw dyan, nilang mama o papa. Duaw dito. Murag taod-taod naman sab siguro ka nga wa man kaduaw nila. Mao lagi, unsa ako magud nga busy mas trabaho? Ay pag-ingon ana uy, pagaduawon gyud na nimo imong parents uy. Ayaw gyud irason nga busy kas trabaho. Kay gustohon gyud nimo, naman gyud paagi pa. Pero og dili gyud gani kaganahan, daghan kay katarungan. Jen, Sa pagkabata pa baya nimo, wa gyud mo ingon ang imong mga ginikanan nga di ka nila mabantayan kay busy sila. gusto na ko na be, pakonsensyahan sa hinuntan ni mo maayo eh. Mao man gani duawa dito. Kana kay nahinumdum kanila. Naghuna-huna sab siguro to sila nimo ron. Lagi, karong weekend, doon na ako sila sa amo. Oy, ni amaning gwapo kong anak. Para ganahan ko ani mo sigig pauli, mada. Ako na'y gwapo ron imong anak. Kanya to si Manoy man. Ay, kamong tanan. Oy, gwapo mo, oy. Mga anak gudta mo. Ay, iyan nga nang nasuroy man niya. Nga naman. Jadi ka ganahan ma. Ay, ganahan kaayo, oy. Pero di manggod ka mo uli din sa ato kung way okasyon. Nya baya, wa ba roy okasyon, dili pista. Ug wa sa nag-birthday. Ni amang ka. May alang, gimingaw ko ninyong papa. Ay, ganahan sa taan ng mamati, da. Aw, maayo noon nga niya ka. Kay, ni amiga may nga problemang papa ni mo dong. Oh, masa man na? Ay, tempa, tawag kong tanan ako sa papa ni mo, ha? Aron makatabang siya pasabot ni mo. Danilo! Ano sa? Mao na loy. Papahwao na unta ta din sa yuta. Pero nihangyo ko sa iya sa yuta nga. Pwede ba anila una tapuyo sa yuta? Iya mahinong pabayran ning atong gibayan. Ha? Uy, kadugay na nato din magpuyo pa. Sa una pang tagiya ini, di ba? Oo. O nakasabot usab ko. Kay lahit na lagi ang tagiya. Dili na mao siya ang nipasalig na ko kaniadto ga. Pwede ra ko mapuyo din kutob sa kung gusto. Sa wa naman tong unang tagiyan mao papawao na ta. Pero sayang nga sa atong bahay nga atong biyaan din pa, eh. Ay, mao lagi. Maong okay lang unta ko ga pabayran niya ning atong kitukuran atong gibayan. Pero basin og pila ang matag square meters ang iyang ibaligyan Basin kita ka-afford ba? Sagdiran pa, makigsabot ko sa uban ako mga igsoon ini. Kay basin pala ay makatampo sila aron nga tabangan na nato ni sa pagbayad kay atong gibayan. Ay, salamat kaayo, Loy. Kay asa man unya taon mis papa ninyo kung papahuwaon na ta din he. Asa naman unya mi mo uli. Kining pa, ma. Pangutanan niya kuno ang tagiya sa yuta kung pila ang ilang baligya o presyo nining atong gibayan pa. Kay ato na lang ning bayaran.
Dinhi nami magdako nining yutaa. Kay amigo kay ni Papa kaniadto ang unang tag-iyan nining yutaa. Maong dinhi mi makapuyo. Pero nabaligya na maguning yutaa sa lain. Maong gusto na nila nga papahuaon mi. Ang laing opsyon aron nga dili mi mapapahawa kay bayra namo ang gitukuran namo sa among bahay. Og unya, okay raman ang uban ako mga igsoon. Nga magtampo-tampo mi aron nga mabayra namo ang yuta nga gitukuran sa bahay sa among parents. Anya, pila man ko ni balikya. Aw, ipabayad sa tag-iya ba? Amo na among gipasubay ni Papa kay amo laging ipahangyo didto nga kanala sa nga maka-afford unta mi. Muhatag siguro sila pabor ninyo. Uy, kay dukay nagod mong napuyo diha. Kay tiaw mo ng gagmay pa di ay mo ana. Diha gi kumataw. Tiaw mo na. Mayo unta kung hatagan mi og pabor sa bagong tag-iya ron sa yuta. Jen, trabaho na ko. Sige, ayo-ayo. Ang baon ni mo. Adi na. Cellphone ni mo. Si Papa. Hello, Pa. Hello, Loy. Nagsultir bis tagiya sa yuta. Niya, Pa? Murag dagko man tag magasto gawa sa per square meter niyang presyo sa yuta nung. Ha? Nga naman, Pa? Kay gawas nga kita magbayad sa pagpasukol sa itong gibayan, kita pa man kuno ang magbayad sa pagpasurvey sa mother title. Ha? Unsay, tay paragudo ko kasabot, unsay pasabot ana ba? Ambot na ito niya ay. Kaya ganun kita pa may pambayron sa pagpasurvey sa tibok ni yuta. Ang kiniraw ang gusto na itong palito ng atong bayran. Ay, mao gani unta. Mao ginuta na. Isultirong. Mao kuno na ibalaon kung mo palitaw. Ang tipak sa yuta, gikan sa mother title. Mao ba? Kadako ba yan natong mabayaran anak pa, no? Mao lagi dong. O, di kita ka-afford. Ayaw na tingalin mo yoy. Ha? Di na nato palito ng atong gibayan? Kay basin dako ang gasto ba? Ay, magsulti lang yata pag-usap pa. Kay padoong pa kudyot eh. Ako lang sa niya inon si Manoy Bahin ini. Sige, Loy. Sige pa, bye. Unsay problema? Dako gyud, basin dili na mo ma-afford og palit ang luna nga gibayan nilang mama ug papa. Unsa? Kini laging dili ta suhito og balaod. Mao nga mi dangop na ko nining inyong programa. Nga kung mupalit itag tipak sa usa ka yuta, mubayad pa dieta sa pagpasurvey sa mother title. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dugay na nga nagpuyo ang ako mga ginikanan ining yutaa. Dinhi gani ko mataw. Apan karon nga lain na ang tag-iya sa yuta, pwede ba di mi nga yano-yanuhon lang sa pagpapahawa? Ikaduhang pangutana. Kung dili ko nimi mopahawa sa yuta, ilan na lang kunong pabayran ang luna nga among gibayan. Ang market value ba gyud ang among bayran o may gamay nga konsiderasyon pagkangan nga dugay naming namuyo dinhi? Ikatulong pangutana. Ang giingon sa bagong tag-iya karon sa yuta, nga kung palito namo ang among gitukuran sa bahay, magpabayad pa kuno mi sa pagpasurvey sa mother title. Tinuod ba? Di ba good nga ang pagpasukod lang unta sa among gibayan ang among bayaran? Ikaupat og katapusan. Unsa may angay namong buhaton ini, aron nga among mapalit kining yuta nga gitukuran namong bahay, nga dili sa bunta mi maalkansi. Kinsa man ang among duolon aron nga makatabang namo dinhi problemaha. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Luloy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, it's my voice, ang inyong mapaminaw karong adlaw. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, Dr. Rene Obra to the rescue gyud ha. But today, kay punto legal man ta, ug mga pangutana kabahin sa inyohang mga relasyon, kapikas, mga properties, mga dokumentong legal, emotional nga mga pangutana, ay Attorney Elaine ang mutubag ana ha. Muna, maski pagpangunsa na nga pangutana medical or legal, ipadagi ng inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Mahimo sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta di ay sa mga sukintig paminaw nako din ha sa CRU
chemicals ug sa ako ang barkada nga si Stephanie Ubas Duterte naot unta nga kamo no okay ra mo din ha no I know diha dapita usay medyo taas-taas pud tong baha des Mandawi but hinaot unta nga nakapadayon ug mudasig lang gyud gihapon ta no may tagwa na ning mga uwan-uwan guys ta kanang tuloy-tuloy na lang gyud tas jackpot round to Christmas ba nga malinawon wa nay mga laing problema unta no so I hope okay lang gyud tang tanan ha pasalamatan lang sa gyud guys no is ang kaning mga mag-like nato sa Facebook ug mga maminaw nato pinaagi sa ato ang YouTube channel ako mapasalamaton kay ko ninyong tanan ug thank you sa mga nag-like ug nag-follow kang Elaine Tantengco Bathan nako sa ako ang Facebook account tawgon nato sa pangalan nga si Loloy ang ato ang letter sender wa man maghatag og address si Loloy pero 35 years old man ni si Loloy unya yuta gihapon nga gitukuran sa ilahang balay sa iyang ginikanan no admittedly ningon sad gyud sila nga dili gyud ilaha ang yuta pero dugay na sad gyud silang nagpuyo sa sa una pa nga tag-iya gisugtan gyud sila puyo no unya naabot lang gyud sa panahon nga murag pabayro na sila sa ilahang pagpuyo anang ilahang yuta diha so mao ni iyahang pangutana dugay nang nagpuyo ang iya kunong mga ginikanan anang yutaa diha na gani kuno siya na tao pero karon nga lain na ang tag-iya sa yuta pwede ba kuno dai silang yanu-yanuhon sa pagpapahawa kung mayong kag yanu-yanuhon dili pud pwede pero muingon ka nga pwede ba mong papahawaon balikon lang gyud nako no kay sa sugod pa lang sa ato ang drama kaganina ug sa suwat nimo ni angkon man gyud ka sa imuhang gisulti ikaw gikan gyud ni mismo imong giingon nga di gyud kamo ang tag-iya sa yuta so ihatag gyud na nato sad sa tag-iya sa yuta ang katungod pag-decide kung mopapuyo pa ba siya ninyo or dili unsaon niya ang yuta gamiton ba niya ibaligya ba niya tukuran ba niya og whatever in sa iyang gusto kay mao man ay katungod sa usa katag-iya sa yuta no so mao na ato ang gustong pasabot sa inyo ha karon pero may kagyano-yano nga bungkagon baro ng imuhang balay dili sad nganuman kay gitolerate man mo sa unang tag-iya unya pagpalit pud niya anang yuta niya aware man pud siya nga naa mo din ha nagtukod mo dugay na mo di mo niya basta-basta mapapahawa in a sense nga he has to go through the process of evicting you and asking you to leave the property nung kapong mingong kag mo atake siya nga ugma dayon hawa na mo dili pud na ingon ana kay to some extent tungod kay natugutan man mo no di man mo builder in bad faith gani no dili pud mo niya basta-basta lang ingnog pahawa hatagan gud pud mo higayong makabalhin magpahimutang and the like ha dili yano-yano kana sakto ka dili yano-yano pero pwede bang mapapahawa mingon sa gyud ko and all honesty Loloy nga pwede gyud ikaduhang pangutana kung dili kuno mo pahawa sa yuta ila na lang kunong pabayran ang luna nga among gibalayan ang market value bagyud ang among bayran or may gamayng konsiderasyon sa pagkangan nga dugay nami nagpuyo din ha okay kana siya ang kantidad depende gyud ni sabot pwede market value pwede hangyo pwede friendly pwede kanang kasabutan magdepende ra gyud kung moingon ang tag-iyag okay ra siyag below market value ug moingon pud mo nga mohangyo minya mosugot pud siya wa gyoy magbuot ninyong duha ang importante nagkasinabot mo so kung ako maayo na kaayo nang moingon siyang pabayran ninyo para makip ninyo ang luna kay sayang plus kay pabayran man inyo na secured na ka nga maski pag ibaligya na niyang ubang parte ug naa na puy laing makapanag-iya ng ubang partes yuta secured mo nga di na mo basta-basta mapapahawa basta kumpleto lang gyud ang mga papilis ha kay sige tag-remind ninyo ha guys nga mga tigpaminaw na to yuta gani kumpleto gyud unta ang mga papilis dokumento isuwat notaryuhan pirmahan okay ikatulong pangutana ang giingon sa bag-ong tag-iya karon sa yuta nga kung paliton na mo ang among gibalayan magbayad pa kuno mi sa pagpa-survey sa mother title tinuod ba di ba good nga ang pagpasukod lang unta sa among gibalayan ang among gibayran hangyuan na lang na sakto ka hangyuan na lang na kay siguro ang iyang gusto nga maklaro gid pud ang meets and bounds sa tibuok yuta ug pila lang ang luna pero hangyua pud siya nga ang inyo lang untang bayran mo share mo mubahin mo sa pagpa-survey pero ang inyong bayran ang kato na lang inyohang bahin pero ako apod kung magkasinabot mo kung
ipa-lower lang po niya ang market price, no? Ang pagpalit. Baitan, minsan palitan ni mo kanang 50,000. Unya mo hangyo barong kag 30,000 na lang. Pwede siguro ang atong masave din ha gamay. Ibayad na lang ito sa pagpa-survey, pero kay may na lang po na nga naanagyod mo luna siguro ba. So, i-weigh lang ko no ang options unya suryahi, unya hangyua. Kay kibaw ka ganahan kay ko ani nga sitwasyon kay open sila, no nga makig-negotiate ug makig-ariglo ninyo. So, mas maayo na kaysa magubot-gubot pag adtog korte. Unya mura gihapoy madangatan, maghusay, kigikapoy na sikig adtog korte, maghusay ra nya dito nga wala man natubuhata sa una pa. Nga pwede man di ay, di ba? Ikaupat og katapusang pangutana, unsa may angayan namong buhaton ani aron nga ang among mapalit ning yutaa nga gibalayan sa akong parents nga di sab unta mi maalkansi. Kinsa man among duulon aron makatabang naman yung problema ha. Actually, naanagid mo sa point nga willing ang bagong tag-iya sa yuta makik-ariglo ninyo, no? So, i-give and take na kay maayo na kay ni nga opportunity nga one, di mo mapapahawa, ikaduha, naa na mo inyong luna, permanent, and sure, and ikatulo, di na mo basta-basta pod mahilabtan, you will have an happy ending and a peace of mind. So, huna-huna ako noog, ingon anak bagyod kadako ang kantidad kung pananglitan kamoy mo bayad sa pagpa-survey sa tibuok yuta ug ang inyong portion compared sa kung papahawaon mo, di mo magkasinabot, file tag kaso and everything. Kay kung kaya lang yun nga manegotiate pod nato sila, masturya yun nato sila, ako pa ninyo pangitaan yun ninyong paagi nga mapiyungan na aron mahusay mo, mahilon na pagyud mo. Pwede gyud mo moduol og abogado para mag-guided pod mo. And I think kung kinsa man gini na inyong lawyer will advise you the same sa akong isulti kay win-win yun ni para nako. Hopefully, masettle yun mo dihang dapita, no? Kay pwede man ta mo hangyo aside sa presyo, hangyo ta data-data, fulfill lang pod sa data, no? Tuman na lang yun pod. Kana mga ingon anak ba? Kay murang kani open man sila. Di man pareha ng uban nga, papalayason yun mo, di yun makig-negotiate. Anak kani kay willing man silang magpabayad. May na kayo na, ha? I-take advantage na. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.